sa kalasamahan ug sana ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoo Kristo, ang gugma sa Dios, o ang panagiusa sa Espiritu Santo manakay. Manaasa kanimo. Mayong buntag kayo diri. Ug welcome ng Santos sa misa sa pagsaulog sa kapistahan ni San Agustin, obispo ug doktor sa simbahan. Sa hilom ato ihalagat sa Ginoo ato mga personal nga mga pangamuyo. Uban sa intensyon sa itong Santo Papa sa misyon simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton, sa mga grasya kinahaglan sa itong mga kaigsunan nga nabiktima sa mga kalamidad. Kung ano mahimo kitang tako sa pagsalmo ting santo sa misa, rusulan na ito karon ang mga kasalangan itong nabuhat o mga ikita sa pasaylo sa Ginoo. Nagkumpisal ako sa Dios nga maagahong matanan o kayo mga igsoon nga nakalapat na kuyamot to nahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhatan. Kay akong sala, akong sala. Busa na ngamuyo ako sa Santa Maria kay Ayunay. Katara mga anghel mga santos o kayo mga igsoon aray kong iyampo sa Ginoo nga ako. Kaluyan ang nakita sa Diyos nga maagahong matanan o pasayloon sa itong mga sala, pero ang takita niya ganito sa kinabuhing dayon. Amen. Magambog ito. O Ginoo, baguha din sa imong simbahan ang espiritu nga imong gipatuhop diha kang San Agustin imong obispo. Aron sa mapuno na kami sa mga espiritu, uhaw nun ta kami kanimo lamang ang tuburan sa kinaadman ug pangitaon ikaw namo ang tinubdan sa gugma sa kahitasan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Si Kristo wala magpadala kanako aron ako mamunyag, kundili aron magsangyaw sa maayong balita, dili ginamit ang mga pulong nga lisod sabton, aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo didto sa krus. Kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus, binuang alang ni adtong wala maluwas, apan kanatong giluwas gahom kini sa Dios. Ang kasulatan nag-ingon, himuon kung kawang ang kahibalo sa mga maalam, ug isalikway ko ang kaalam sa mga makinaadmanon. Busa, unsa naman unyay kapuslanan sa mga maalam ug sa mga makinaadmanon ug sa mga batid sa lantugi niining kalibutana?
Gipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam ni ining kalibutana. Kay maoy pagbuot sa Dios sa iyang pagkamaalamon, nga walay tawo nga makailag kaniya pinaagi sa iyang kaugalingong kinaadman. Apan gibutan sa Dios ang pagluwas ni adtong mutuo pinaagi sa ilang giingong binuang nga mensahe nga among giwali. Ang mga Hudiyo nagkinahanglan og mga milagro aron motuo sila, ug ang mga Grigo nangita og kaalam. Apan alang kanamo, nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus, ug kining mensahea wala hikahimot-i sa mga Hudiyo ug giilang binuang sa mga dili Hudiyo. Apan alang ni adtong gitawag sa Dios, Hudiyo siya o dili, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kay ang giisip nila nga binuang sa Dios, mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tawo, ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios, mas lig-on pa kaysa kusog sa tawo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Panglukso kamo sa kalipay, kamong mga matarong diha sa Ginoo. Ang pagdayeg gikan sa mga buhutan, angay gayon. Pasalamati ang Ginoo diha sa alpa. Sa lira nga may napulo kakuldas, awita ang iyang kadayganan. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Kay matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Mahigugmaon siya sa kangayan ug katarong. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Gikawang sa Ginoo ang mga laraw sa kanasuran. Iyang gipakyas ang daotang mga tinguha sa katawhan. Ang laraw sa Ginoo nagabaro sa kahangturan. Ang tinguha sa iyang kasing-kasing latas sa tanang kaliwatan. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalay kun siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah.
Ang Ginoo manakay di. Manasad kanimo. Ang pagbasa sa Santos Ebanghelyo sumala ni Matthew. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus misugilon ining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Niadtong adlaw ang gingarian sa langit may sama sa napulo ka dalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nanglakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magtagana pagdalag lana nga igdudugang. Samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga punog lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot. Busa nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi inakanto sa dihang milanog ang usa ka singgit. Ani ana ang pamanhunon. Dali kamo ug sugata siya. Nang mata ang mga dalaga ug giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon, bahini kaming jutay sa inyong lana kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, kay dili na paigo ang lana alang kaninyo o kanamo. Lakat hinuon kamo sa tindahan o palit kamo inyong magamit. Busa ang mga danghag nga dalaga, milakaw aron pagpalit og lana, og sa wala na sila didto miabot ang pamanhunon. Ang 5 ka dalaga nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal o gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga og bisagpit sila, Sir, Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhunon mitubag, wala ako makaila kaninyo. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pagingon, busa pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Magigso ng atong Ebanghelyo nagsaysay sa sambingay, may tungod sa napulo kadalaga nga nanglakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang danghag nagdala og mga suga pero wala sila magdala og ekstra nga igduduga nga lana. Ang maalamon nagdalag mga sulanan nga puno og lana. Ang 5 ka maalamon mao ray nakakuyog sa pamanhunon ngadto sa kumbira sa kasal. Ngano nga gisulti man ni Jesus kining maong sabingaya. Mga igsuon kitang tanan gitawag ngadto sa walay katapusang kumbira sa kasal didto sa langit. Wala kita mahibalo kung kanusa siya moabot aron kita iyang dadon ngadto sa maong kumbira. Pero kita nahibalo aron kita makasulod kinahanglan anaa ang gugma sa Ginoo nagasiga ug nagasanag diha sa ato ang mga kasing-kasing. Atong makita nga ang lana sa sambingay very symbolic siya. Nagsimbolo sa tanan nga nagpasiga sa gugma sa Ginoo dinhi kanato. Kini nag-uban sa atong pag-ampo ang Eucharistia, kumpisal, pagbasa sa mga spiritual books o spiritual readings, pagpaambit sa ato ang pagtuo ngadto sa uban, pagkamanggihatagon o ang tanang mga buhat nga nagtabang sa gugma sa Ginoo nga mahimong buhi ug nagkayo ug nagsiga diha sa ato ang mga kasing-kasing. Kung kita mga maalamon, ato ang gitagaan og bili kining tanan. Wala kita mahibalo kung unsa kadugay ang kagabion para kanato ug gusto nato nga adunay katay daghang lana aron magpabilin nga mosanag ang atong kahayag.
Mangutana kita karon sa itong kaugalingon. Asa man nakaangkla ang ato ang gihuna-huna karon? Diha ba sa gitudlo sa kalibutan kanato? O diha sa mga pulong sa Ginoo nga gitisok diha sa ato ang mga kasing-kasing? Mahindog palihog para sa mga katalingbanong pag-angkon. Samtang nagpaabot kita sa pag-abot sa Ginoong Hesus, magampo kita alang sa kalibutan nga iyang gitubos, muingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan mobasa sa mga timailhan sa kapanahonan o padayong mopahinumdum sa katawhan sa Dios mahitungod sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga kabatan-unan magpabiling malaumon ug madasigon sa pagkinabuhi diha sa ilang mga paningkamot sa pagkapot sa ilang mga mithi sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nawad-ag paglaom ug nasamdan sa pagkinabuhi, dili magpabilin sa ilang kapaitan, hinuon madasig ug mulaom diha kang Kristo, nga misaad nga sa kanunay magauban siya kanato. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug mga himalatyon, malaomong musudong kang Kristo, uban ang manulusulong pagsalig. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ngayon tang isipon na takos ang mapuslanon alang kanamo, nga landong Teofilo kamumot, mabayaw na nga to sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nangamatay, makauban sa Ginoo, dito sa iyang harian, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Sa hilom at ihalad gadto sa Ginoo at mga personal nga mga pag-ampo. Amahan sa panahon o sa eternidad, itugot ang mga pangamuyo nga gipadangat namo samtang nagpaabot kami sa pag-abot ni Kristo ang imong gasa ug tunhay kinaadman. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawat na o Ginoo, kining among pangagasa, di maasa o lugma sa gupang santusan. Kining panon, kining lino, inamas sa kamot sa tao. Ang imong pangagrasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangin ng rawan. Sa tanan manalangini, sa kadaot panalipli. Ang mahal mong alawas, o bilihon mong lubog, imo ang kaluwasan, inamuhit sa tanan. Magigsoon pagampo ka marong ako yung sakripisyo, dawato ka Diyos nga mahal nga maagahon at Dawaton ka sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday o pagimaya sa iyang ngalan,
alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Sa pagsaulog namo sa dumanan sa among kaluwasan, nangamuyo kami Ginoo sa imong kaluoy, aron kining sakramento sa gugma mahimo alang kanamo katimaan sa kahiusas ug bugkos sa gugma. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaagay. Manaw sa kanim. Ibayaw ninyo makasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Diyos katunay mga gahom matanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay o katanang gapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diya sa fiesta ni San Agustin. Sa igon nga imo kaming gilig-on, pinaagi sa paniginan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kami gitudluan, pinaagi siyang pagwali, o gipanalindan, pinaagi siyang pangaliya, nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagadaig kami sa imong kahalangdon sa walay punong nga pag-imo. Sa nagay ikaw, Ginoo, ang tubura sa nagkasantos, ipadalang imong Espiritu, aron pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kinialang ka namo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasag siya kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat ka rin, mipikas ug mihatag inigad ko siya matinunan ug bingon. Dawata kininyo nga tanan ug kanan, kay kini mao nga akong lawan, nga itugyan alang kanino. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanino pag-usap, mihatag ni gadto siya matinundan og bingon. Dawata kini og Panginoong ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang nga tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka na mo, pinagi sa imong krus o pagkawanaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayong pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug walagad kanimo.
Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Balaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ginagaulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santo nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kaw nga daygon ug amoy kaw nga himayaon pinaagi ni Kristo imo nga Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diya kaniya, gihatag diya kanimo mga gahong gamahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 Pero magampo kay sabahan, atong gamito mga pulong itulog kanato sa atong maunong. Amahan mo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualuwasa kami sa dautan. Mga kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa nagdautan, at tagi kami sa kalinaw ning panahon. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among maunong. Kay mo man ang ingarian, ang gahugan himayan, o angkot sa kahangturan. Amen. Ginoong Kristo giingon kasi ang mga apostoles, ang kalinaw ang ibili kong kainyo, nga akong kalinaw ang ihatag ko kainyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaagay. Manaos sa kanino. Ipakita ta ang paglinigsun. Cornelius
Kini mo tumahigugma o Diyos ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili kami makalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magamboy. Nangamoy kami Ginoo nga magsantos unta kanamo ang among pagtambong sa bangkit ni Kristo aron sa pagkahimo namo nga iyang mga bahin mahimo kaming sama kaniya nga among gikalawat. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay niya. Maanaosop kanimo. Huwag palagi na unta kamo sa tumayugmao nga Dios, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang Santos Kamisa, lakat ka mag-isang yaw kung magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamban kita karon, mga nasa Diyos, nabulan kitang tanan sa iyang bendisyon. At ang dayon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba.